Mga kapuso, sumala sa datos gikan sa World Health Organization. Ana sa 422 million ka mga tao sa tibok kalibutan ang dunay diabetes. Kung asa pinakadaghan sa mga kaso ang gikan sa low ug middle income countries, lakip na ang Pilipinas. Samtang sa impormasyon sa Philippine Health Statistics, ang diabetes ang ikaunom nga hinungdan sa kamatayon sa mga Pilipino. Busa, aron mas palapdan pa ang atong kahibalo ni ining sakit. Atong makauban karubuntaga, ang diabetologist nga si Dr. John J. Busquet. Dr. John, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, Doc? I'm good. Maayong buntag, Jill. Maayong buntag sa buong Mindanao, mga kapuso. Maayong buntag, inyong tanan. Doc, unsa ba ang sagad nga hinungdan nga mahimong diabetic ang usa ka tawo? Kasagaran, ang causes manggod, number one is obesity, no? Kanang pagtambok. No, so kasagaran manggod diri sa toa sa Pilipinas na nahimo manggod na siya nakuntambok, healthy, pero actually this times dili na manggod siya tinuod, no, kay kasagaran mang obese, daghan kay mga metabolic na sakit, no, high blood, taas ang cholesterol, is because sa ato man ng mga pagkaon, no. So another thing is kanang kulang og tulog, kanang lack of sleep, no. So kinahanglan gyud nato na naatay at least 8 hours natulog na straight, no, dili pwede putol-putol. Isa pod is kanang stress, no, kay highly urbanized naman ato ang country na pod, at saka environment nato, ng mga pagkaon nato which are processed nam good kaayo, no, kasagaran mga dali na mga baluto, dili na kinilang i-prepare o tarong, mostly preservatives. So mo na ang mga kasagaran triggering factors. Doc, for example, ang parents diabetic, diretso ba, Doc, nga ang anak o mga anak nila mahimong diabetic pod? Dili man pod, no? So especially sa mga young age. Pero yung recent study manggod sa igawa sa European Association for the Study of Diabetes is that higher risk siya, especially kung ang parents nimo na diabetes, mas dako ang chance na makuha sa mga anak na mahimo silang diabetic pod. So that's why responsibilidad po na sa parents na inyong anak itudloan gid ninyo proper eating, no, lifestyle, kung dapat na exercise, no. Ayaw kasabi kung hugaw sila magdula-dula sa gawas, mas maayo na lang na kaysa sa gilingkod sa gadget. Doc, unsa ba ang sagad nga mga nagamanifest nga mga early signs and symptoms sa diabetes ug dunay ba age bracket, Doc, nga sagad sa mabati ang mga sintomas? Kasagaran ang diabetes manggod, especially kay different kinds manggod siya. So kung type 2 ang storyahan nato, which is the most common, pinakadaghan kaso sa Pilipinas or sa buong mundo, is kasagaran early signs, usually kanang luya, medyo katulugon sila all the time after magkaon, tapos fogging, kanang dili kay sila ka huna-huna og tarong, medyo cloudy ilahang mind. No? So early signs pa na siya, pero usually dili pa kay na taas ilang sugar kayo, especially ilang fasting, no? Pero kasagaran ang late signs ka na medyo nag-ihi na jud ka, payat na ka, masking kusupay ka magkaon. So one of the early signs po is permanente ka gutom, sige kag kaon. So kailangan gina siya to manifest na usually at the older age. Pero mga younger age, especially less than 10 years old, wala man good kay symptoms, usually late na ginato na siya mabantayan. Usually makita na lang nato ang iyang ihi, daghan kay kanang mga ants kani madto, so kasagaran mao na siya mga early signs sa mga younger age. Doc, para sa kadaghanan sa mga pasyente, costly ang maintenance for diabetes. Doc, dunay mga pagtuong ang pagkaon og okra ug ang palaya maayo kunong makapababa sa blood sugar count. Makatabang jud ba ni, Doc, o unsay kamatuoran ni ini? Usually kasi kani mga ampalaya, okra, itself, kung kana lang imong gamiton for treatment sa diabetes, dili na siya makapababa. Especially kung appeal nimo sa imong kanon, sa imong prutas, so dili na gid siya mababa. Pero part siya, no, gina-advise namo na magkaon ka ampalaya og kay daghan siya fiber, vitamina, no? So makatabang pud sa imong lawas. Pero in terms of kana lang imong gamiton para sa diabetes nimo, dili na siya tinuod. Doc, sa maong sakit, unsa ba ang complications nga mabati sa mga pasyente? So complications, usually head to toe gina siya.
no? So pwede ka ma-stroke, no? Sa imong magkaroon ka ng Alzheimer's disease, isa po na siya, which is what we call the diabetes type 3 karon na. Then sa imong mata, pwede po ka ma-blind kay madaot ang imong maugat sa mata. So imong heart, imong kidneys, imong maugat sa kamot ug tiil. So every part of your body madaot kina siya kasi ang number one daoton po sa diabetes ang mga ugat manggod nato. So remember that kung early pa na siya, wala pa manggod tay mabati. Pero pagkadugayan, kung naa na imong komplikasyon, permanente na gina siya, di na gina siya maayo. So buot pasabot Doc, once diabetic na ka, lifetime na yun mo ni nga dalon nga sakit. Yes, Jill, lifetime na gina siya, di na gina siya mawala gid, no? So I advise ang mga pasyente kung naana mo, currently naman good sila yung mga studies trying to resolve diabetes, no? Especially kung early pa. Pero as of now, on experimental studies pa man good siya, so dili pa nila kung pwede pa ma-reverse ang imong diabetes, especially kung nasa late stage ka na. Pero kung early stage, we're still hopeful na maabot gyapon panahon na ma-reverse pa nato siya. Kung namoy pangutanon or in doubt mo, pangutan ni inyong doktor, ayaw inyong silingan. Bitaw tama ka na Doc, no? Kay sagad kung doon na tayo bation atong unang konsultahon dayon ang atong silingan. Tinood yun na, Jill. Alright, daghan king salamat Dr. John sa imong oras o gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV aron ma-share ang mga mahinungdanong impormasyon kalabot ni ining sakit nga diabetes. Amping pirmi Doc. Amping pud mo tanan mga kapuso, and ikaw po Jill, and sa tanan sa buong mundo. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.